Balikan sa hinugdan o hantod sa tanang gutlo sa imong kinabuhi. Kita na ginahanglan sa gitawag o kahayag. Ngunit ang kahayag, mao'y katambayay ang nato sa itong pagkinabuhi ni mong kalibutan. Labi na sa pagbuntong sa kangitid panahon sa kagabiyon. Gikan sa panulat, San Juan, Kapitulo 1, Versikulo 4, ito sa 5, nag-aingon. Anaan ka niya ang kinabuhi, ang kinabuhi, mo'y nagadanag alang sa katawan. Huwag ang kahayag, bidanag sa kangitnip, huwag ang kangitnip, wala magkabuntong niya. Mga higala, saksin na po niyo pagbalik, kinatutol manon nga nag-uluhan, pasiga ang kahayag sa kinabuhi. Gali, tulmanon nga naghatol kaninyo sa mga maayong ibanghilo sa pulong sa Diyos. Gali, tulmanon nga nagadala ka na itong atos pagkamataro, pagsubay sa dalan nga mataro, sa pinisikat sa kabubuton sa Ginoo. Karon, inumabati kini sa matag adlaw na nga Domingo, gikan sa alas 7:30 na sa gabi hangtod sa alas 8:30 sa gabi sa matag adlaw na Domingo tanan. Uban ang inyong ubos kaalas sa Panginoon, Pastor Boy Rogelio Consigliato. May maayong gabi kaninyo mga kaigsoonan o mga higala sa mapadayonon nga pag tanaw sa television sa mga programa nga giandam. Oga Pastor Monsing. Okay, mayo. Okay. Siya po si Sister Maricel, ang atong reader. May gabi sa inyo tanan. So, mayo gabi sa tanan atong mga tigpaminaw. Welcome na po sa atong tulumanon. Pizza kuha na ron? Pizza 9 sa bulan sa Nobyembre. Mayong gabi ka na yung tanan, mga kaigalaan. O sa atong mga kaigsoonan karon na nagasunod ng atong tulumanon sa matag-adlaw na Domingo. So, kaya atong programa karon gikan na sa La City, Ibidja, hangtod na sa Utso, Ibidja sa gabi, inang magigala. So, kaya ito nang i-adjust ang kami ang oras, kaya nilag na nag-ingon nga mas may suro sa iyon. Okay. Kumusta ang atong mga kagalaan? Kumusta ang atong mga ang atong mga panimalay karon? Karon siguro na mo sa inyong matagos na panimalay ang natanaw sa iyong television. Pastor? Okay. Asa ba, Pastor? Mo halat-halat ka? Mag-awit? Okay, sa katotas sa dipata mo para yun, sa itong gikwanday, itong gitunan, itong anong Domingo gihapo, ayon sa itong katahuran sa itong mga opisyal, sa itong mga panggagamanan sa lungsod sa Isidro. May gibay ka Mayor Alanang, o kang bay sa Mayor Chabilatik, o sa itong mga konsihal, sino sa tanang sakop sa sanggagamanan panglungsod o sa panangbayan sa itong lungsod sa Isidro. Okay. Ato tamay gala sa dili pa tama padayon. Okay, dai gamay ato nga usang kaawit ato pa pabati ka po kaninyo. Ya, aron gyapon sa pag hatag kanato o kanang lesson o kanang usang kaawit nga makahatag kanato sa espiritu ng kinabuhi, para tulo kanato sa espiritu ng kinabuhi. Okay. Isa unsay mahitabo sakit na buhay ko, may mga pagsulay nga muabo, timaan nga ako gihigubabo na yung sa sa pulong mo, di ka mo biya ka na mo daw ilog. Bisa mawala pa ang tanan, magabutan sa kalibutan, wala na ikahadlukan. Sinsya mo taguanan ko, isa sa'y mahitabo
sa kinabuhi ko. May mga pagsulay nga buabo. Tibang ako igubabo ni sa aga sa pulong mo. Di ka mo biyaka na mo daw ilo ni sa mawala pa ang tanang pagabutan sa kalibutan. Wala na ikahadlukan, ikaw ang dalang pana, ikaw kauban ko. Magbalantay bisa na sa ako, presensya mo ang taguanan ko. Ikaw, kauban ko. Magbalantay bisa na sa ako. Ikaw, kauban ko. Presensya mo taguanan ko. Bisa nun sa'y mahitabo, ikaw ang katagutan ligan ko, kauban ko. Magbalantay bisa na sa ako, ikaw kauban ko. Presensya mo, taguanan ko. Bisa nun sa'y mahitabo, ikaw ang akong Ginoo. Okay, salamat maigala mo itong awit nga ikaw ang kauban ko. Ngayon, sa matagkaroon na gunya, isang asa ka maglakaw, kauban ganyan mo ang Diyos. Hallelujah. Okay, so dito maglangan, Pastor. Mga eksoon, atong isbutan karon ang pinaka-importante nga bahin sa pananaon na mao ang gingharian sa Diyos. Pastor, atong biyaan ang gingharian. Oh. Okay, okay. Og atong isgutan ang importante nga lagda og mensahe sa gingharian sa Dios. Og dili ni ordinaryo. Usa ni Pastor ka pinakataas nga gingharian? Way makalapaw ang gingharian sa Dios. Mao nga atong hangyoon, Sister Maricel, nga magbabasa sa Daniel 2:44. Okay, balik ta sa Daniel 2:44. Sa panahon niining mga hari-a, ang Diyos magtukod og usa ka gingharian nga dili gayud malumpag ug anyang gahom dili maagaw sa laing katawhan. Dugmo kuniya kining mga gingharian ug kini may ilang katapusan ug kining mga gingharian mubarog hangtod sa kahangturan. Okay, sumawa to ang bersikulo nagapamatuod sa pananahon sa isintos sa wala pamataw sa Kristo. Kining gingharian, Pastor Monsing, ang magtukod kayo ni ini mao ang Dios, no? Matod pa diha sa unang bahin sa bersikulo nga ang Dios magtukod og usa ka gingharian. Then ikaduha, kining gingharian dili gayod malumpag. Okay, magadugbok kani sa tanang gingharian. O gay ikatulo, ang gingharian dili ihatag o itugyan sa tao. So, o niya ikaupat, o kining gingharian na mudugmok sa tanang gingharian. Muna nga, sa mensahe sa Ebanghelyo, sa atong Ginoo, na giingon diha, Pastor, kagahong may lalong siyang mga tiil. Mm-hmm. No?
o kini pag hisgot sa pananaon o panagna. Then ato ta Pastor Monsing sa pag-abot ni Kristo. Nag-introduce ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang hinariyan, Pastor. Sa pagbalik na niya. Di sa iyang pagkatao. Sa balabot. Katong giatubang siya sa gobernador na mausapon si Pilato. Mm-hmm. Atong basahon sa Juan 18:36. Okay, mga higala, kung namin Biblia na, Juan 18:36. Atong sabayan eh. Kaya yung baong presikulo. Okay. Okay. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutana. Kung ang akong gingharian iya pa ni ining kalibutana, ang akong mga sakop makigaway unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan ang akong gingharian dili iya ni ining kalibutana. Okay, so Pastor, pagkatubang nila ni Poncio Pilato o ni Ginoong Jesus, nag-introduce ang atong Ginoo sa gingharian nga dili sakop ni ining kalibutan. Iya kong gideklarar nga ining gingharian na dili sakop ining kalibutan. Oo, iyang gideklarar nga ang iyang pagkahari dili ni ining kalibutan. So kung ang hari dili iya ni ining kalibutan, naturalmente ang iyang gingharian dili taga kalibutan. O mao nga sa mapadayon nun nga bersikulo, padayon ta, Sir Maricel, sa Trinity City. Tungod ni ini nang utana si Pilato kaniya, hari ka ba di ay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga hari ako. Tungod ni ini, ako na tao, ugmianhi sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati ka na ako. So, ang anaa sa kamatuoran, mamati ko niya. So, nang utana si Poncio Pilato, so, kung hari ka ba? Og maingon si Ginoong Jesus, tungod ni ini ako na tao. So dili magpakatao ang atong Ginoo kung wa pa siya tumong na magtukod o gingharian, no? Mao nga iyang ipahibalo nga diha pinaagi sa iyang tumong og tuyo matukod ang iyang gingharian. Og ang gingharian, Pastor, sa Ginoo dili ingon nga adunay observation sa science or observable science, no? Tungod kay naghisgot man siya dinhi o gingharian, o ang kining gingharian sa iyang pagkatao siya mutsaksi sa kamatuoran. So sa ato pa duna ni makahuluganon nga mensahe, Pastor, nga ang gingharian sa Ginoo dili makita nga gwapong palasyo o daghang mga military o mga sundalo, kundili naa sa kamatuoran. So wa magagad, Pastor, sa kanang inunta, sa kanang pagka inunta pagka inila, no? Wa magagad sa unsang klase ang mga tao na naandir, basta importante nga mutuo lang sa kamatuoran. Ang iyang gingharian, iyang gitukod diha sa kamatuoran. Kamatuoran. Dili sa inunta sa mga ginanta sa inilang nga mga bundok, o di ba ka palasyo ka nga panimalay, o gingharian ba ka nga mga panimalay. Katahong sa pananaw, diba? Sa kaligong, sa palasyo, dili, no? So, atong i-expound, Pastor, ang kamatuoran. Kaya nag-isgot man nga, may anhi siya sa pagtukod sa gingharian, o siya musaksi sa kamatuoran. O nani si Pilato ng utana, kayo sa ba ang kamatuoran? Og mingon si Kristo, ang naa sa kamatuoran, mamati ka niya. No? So, atong tanaw na, unsa ni ang kamatuoran? Juan 17:17, Sister Marcia. Okay, mao ang pulong sa Diyos. Walaan ang sila diya sa kamatuoran, ang imong pulong, kamatuoran. So, ang kamatuoran, mao ang pulong sa Diyos. Iyang pulong mismo. Oo, ang pulong. Og kining pulong nga maong kamatuoran, mauni ang maayong balita, Pastor. Uno Pedro 1:25. Uno Pedro 1:25. Okay, namoy mabibili na sa bayan niyo mga higala. 1:25, mo ba? Okay. Okay.
Tulong sa Diyos magpabilin hangtod sa kanturan. Mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Okay, so ang kamaturan mo ang pulong sa Dios o kining pulong sa Dios nga maong kamaturan magpabilin sa walay katapusan. So hangtod-hangtod. Oh, hangtod-hangtod. O anhi pastor ipundar ang harian sa Dios, mm-hmm. ang pulong. No? Mao na nga importante kayo kung atong balikon ang pagsugod sa ministeryo sa atong Ginoo, unsa man unang gilitok niya sa diha nga may present o nag-presentar siya sa iyang gingharian. Marcos 1:14 o 15. So, Marcos 1? Sa dihang nabilanggo na si Juan, may adto si Jesus sa Galilea o nagsangiyaw sa maayong balita sa Diyos. 15. Mingon siya, miabot na gayod ang panahon nga maghari na ang Diyos. Busa, hinulsuli ug biyae ang inyong mga sala ug tuohin ninyo ang maayong balita. Okay, so mao na unang gi-present sa atong Ginoo sa iyang pagpadayag sa iyang gingharian. Matod pa, pag hinulsul kamo ug tumuo kamo sa maayong balita. Kaya ang gingharian sa Dios haduol na. Mga igsoon, ang gingharian sa Dios pertinang yon duola, madungog o mabati nato. Mao na pastor, no? Dili layo. O dili ato na gayong madunggan ug mao kana ang kamatuoran. Mao nga sa dugang pang bersikulo sa Lucas 16:16 para matinawan pastor, no, nagkota og dagang mga bersikulo aron masabtan nato ang unsa ka mahinungdanon kining pagpundar sa Ginoo sa gingharian ug asa kining gingharian ug unsa kining kamatuoran. Ang balaod ni Moises ug ang mga sinulat sa mga propeta hangtod lamang sa panahon ni Juan nga magbubunyag. Sukad ni adto gisangyaw ang maayong balita may tungod sa gingharian sa Dios ug nakigbisog ang tagsa-tagsa ka tawo sa pagsulod niini. So ang maayong balita mao ang pulong sa gingharian, Pastor Monsing. Ug kini maoy ipakuyanap sa tibuok kalibutan. Mao ni ang propesiya sa Daniel nga ang bato nahimong dako nga bukid o milukop kinesti po kalibutan. O ang plano sa Ginoo sa iyang pagtukod sa iyang gingharian, pinaagi sa iyang pulong ng maong maing balita. Iwali sa tibuok kabuhatan, sa tibuok kanasuran, ang mutuo, malig-on ang iyang kinabuhi sa pundasyon, ibabaw sa gingharian. Mao na, Maren. So, Pastor Monsing, so, atong makita. Kini din gingharian ay sa Dios. Kung muna yung mauna ni Muhari, kuya na kaya ni, kaya kung buk manig mga kinharian ay nga malikod. Oh, wala na yung makababag. May makababag. Wala po yung makalumpag. Mm-hmm. Tungod kay kinidili pinaagi sa tao, kung dili sa kamot o gahong sa Dios. Mm-hmm. So muna nga, importante kayo nga atong tagaan o dako nga importansya sa pagpaminaw o sa pagpanabot. Aron nga masabtan nato kung asa nato ipundar ang atong kinabuhi, Pastor Monsing, kay kinirabang gingharian nga kalibutanon, yutanon, mapukan, mahanaw, di ba? Og mga matay ang makasundaluhan, mga hari, walay magpabilin nga mudayon pan kini nga gingharian mulungtad hangtod sa walay katapusan. Ug magadala kini nga tos kinabuhi nga walay katapusan. So pastor, maghisgot ta sa procedure sa pagtukod sa Ginoo sa iyang gingharian. Doon na may mga pamaagi, pastor. Matod pa doon ay blueprint, doon mga procedure. No? Sa tapana din mga pamaagi. Oh, doon ay mga pamaagi. Kung giunsa kini, ato ni mabasa sa Mateo 16:18. Okay, 16:18 Mateo. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, og ibabaw niining bato, tukoron ko ang akong iglesia, og bisan gani ang kamatayon, dili kayo't makabuntog niini. Mm-hmm. Okay. So, mao na ang prosedyo. Ang explanation niini, Pastor Maone, akong tukoron ang akong iglesia. I will build my church. So, kung sa ikalabigitan, pastor, sa gingharian sa Dios, sa kamatuoran, o sa iglesia, di ba? Mm-hmm. So, magkadugay o magkalaw mga itong mensahe, nining kagabi yun.
Okay. So pagkaroon atong i-explain, Pastor, kining I will build my church, no? So kung magtukod ang Dios o gingharian, walay makahimo sa pagtabang ani, Pastor. Maba. Oh, dili ka makatabang. No? Hinoon, iya ang tanan nga plataporma, iya tanan nga kusog, iya tanan nga mga inikayon o materialis. Pero sa imong pagtabang, ng imong tabangan ang Dios, imposible, Pastor. Dili ka makatabang tungod kay kining pananaon nga bato, walay kamot nga ningkupot ni ini. No, walay kamot nga nagkupot ni. Walay gigikanan. Walay gigikanan. Sa Daniel 2:34, usa ka bato nga walay kamot na gunit nga mihapak sa mga gingharian. O kining gingharian, walay pagkatapos, o dili malumpag. Kaya kung itong yan sa tao, Pastor, malumpag din eh. Kaya ang tao doon ay kahuyangon, doon ay pagkamasalangon, doon ay pagkadautan, o labaos tanan, mahanaw. Mao nga ang Dios, siniguro yun niya, Pastor, nga ang iyang gingharian niya tukuron, mulungtad, o dili kini itugyan sa laing tao. No? Sa ato pa, Pastor, kinidiin ko, napadigay na pa mga istorya, sa ato pa, kanang kinidiin gingharian sa Dios, dili din ito maila, pinaagi lang sa usa ka pundok. Oh, dili ni mo maila. Kay kini karon naghulagway naman ni unsa karon ang gingharian, Pastor, no? So mapadayon on ta nga maghisgot na ini. So nganay, Pastor, si Ginoong Hesus, si Hesukristo, nagsugod sa iyang pagpangalagad, nagaedad siya og 30 anyos, Pastor. No, sa Lucas 3:23. Okay, 3:23 sa Lucas atong pamalandungan ni Megala. Okay. Usa ni ka maayo, importante kay para sa ato. Mga 30 na katuig ang edad ni Hesus, sa diyang misugod siya sa iyang guluhaton. Naila siya nga anak ni Jose, nga anak ni Heli. Okay, so wa siya magsugod, Pastor, sa 14 anyos. 30. Nagsugod siya 30 sa ato pa. Matured ang iyang pangunauna. Na doon ay hustong edad. Og sigurado ang mga pamaagi tungod kay mga 30 anyos gi-prepare ang atong Ginoo sa pagtukod sa iyang gingharian. Mao nga si Kristo maoy magtukod sa iyang gingharian. Sa ito pa, dili tao, dili ta makaingon, Pastor, nga kining among pundok tinukod sa Dios, dili. Kaya nga no, ang pagtukod sa Dios sa iyang gingharian wala kinikitugyan sa gahong o sa kamot sa tao. Adunay nooy responsibilidad o adunay role, adunay function ang tao kung magtukod ang Dios o gingharian. Pero ang tanang mga kuso, gahong, mga pamaagi o mga elemento materialis, dili gikan sa tao o wa siya makinanglan sa pagtabang ini. No? O padayon ta, Pastor, sa ikaduha. Inumduman nato nga ang unang procedure din eh, nga gipadayag sa Dios nga siya maoy mutukod sa iyang iglesia. Okay ba, Pastor? Okay. Ari ta sa ikaduha. Asa man niya itukod? Matod pa diha upon this rock. Ibabaw ni ining bato. No? So mala sa Mateo 16:18. Nga nadunggan siguro ninyo kaganina nga matod pa akong tukuron ang akong iglesia, ibabaw ni ining bato. Nagapasabot ka na mga igsuon o Pastor Monsing nga si Kristo magtukod sa iyang gingharian, magtukod siya sa iyang kaugalingong pulong. No? Mateo City 24:25 atong paminaon. Busa ang tanan nga nagkadungog sa akong gisulti o nagtuma ni ini may sama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba ug ang hangin mihapak ug mikusupuso ni atong balaya, wala kin natumba kay natukod man diha sa bato. So klaro, Pastor, klaro kayo nga ang bato pulong ni Kristo. Muna nga siya ay mutukod, siya ay mo mensahe, siya ay magpadayag sa kamatuoran kay si Kristo kamatuoran. O kinsa tong maminaw ug mutuman sa iyang gisulti, natukod ang iyang balay ibabaw sa bato. Sa ato pa, Pastor, ang pag-ina nato sa gingharian sa Dios o ang pagpasangkop nato sa gingharian sa Ginoo, dili dai ipaagi ka asosasyon, kundi maminaw ka ug mutuman ka sa kasubulong sa Dios. Pulong sa Ginoo. Kaya ang
imong katungod sa gingharian mao nga maghimo ka og grupo, di ba? Magtukod ka og usa ka pundok, pero magmatngon matud pa ni Pablo nga ipahaom sa patukuranan, kay wala na ilang patukuranan, ug ang patukuranan gibase sa pulong ni Kristo. No? So mao na nga ang patukuranan sa gingharian sa Dios, mao ang pulong sa Dios, dili pulong sa tao, pastor. Kay doon na may kalainan sa pulong sa tao o sa pulong sa Dios. No? Ug nani sa unahan giingon man diha ani pastor nga mawalay kapuslanan ang inyong pagsimba kung inyong gisalikway ang pulong sa Dios sa Mateo 15:7 ni pastor. Atong palan so, doon isa. Mao na nga ang gingharian sa Dios dili mixture sa pagtulon-an sa tao o kalagdaan, tradisyon sa tao, kundi purely yun nga pulong sa Ginoo. Mao na, pastor. Mao nga, diha sa Mateo City 24, klaro kaayo nga ang patukuranan sa gingharian sa Dios lig-on kaayo, pastor. No? Lig-on. Nga, matod pa sa ikatulong parte sa procedure, ang ganghaan sa kamatayon dili makabuntog sa iyang iglesia o sa iyang gingharian. Oh, dili makabuntog kaya pulong sa Dios magpabilin sa wala yung katapusan. Di ba, pastor? Ay, ako. Oo, nindot kayo. Ako ni pastor, usap ang iglesia. Isgutan na ito na. Okay, ang iglesia, dili simbahan, dili building, dili grupo, dili ang iglesia, makita niya na ito sa unahan. Ato sa ang tanawang pastor, okay, pamatuod na ito nga, ang gingharian sa Dios dili mabuntog, bisan pa ang kamatayong. Ano man, tungod kay ato nang nabasa kaganina sa Daniel 2:44 nga kining gingharian sa Dios dili gayod malumpag o magpadilin nga lig-on hangtod sa kahangturan. Mao na nga walay kamatayon, pastor. Magpadilin gayod, magpadilin, no? So ang authority, ang kagahom kusog sa Dios dili mahimo nga ma-intervene siya tao, dili kini masupa sa tao, dili usap kini makuptan sa tao. No, mao na. So bisan gani, pastor, si Maria, pastor, ang iyang inahan, dili makamando kaniya. O tinuod na kay ingon magani to siya nga katong kasasakan ng iyo nga, oy, wala na din yung Pino, unang darang Pino. Ingo ka rin yung Jesus nga, alam kong tulo eh. Mary, his mother cannot command him. When he started the ministry, i-prove na to, pastor, nga sa pagtukod sa Dios sa iyang gingharian, diha siya sa gahom sa Dios, pastor. Wala siya sa tao, kung dili naa sa gahom sa Dios. Ang iyang authority nga gigamit, mao ang authority sa iyang pagka-Dios. Anong basa ang pastor sa Juan 2, 1 nga to sa 5? Juan 2, 1 nga to sa 5. Okay, mahigala, sabayan niyo diha. Sa ikatulo ka adlaw, may kasal dito sa lungsod sa Cana sa Galilea ug dito ang inahan ni Jose. Gidapit usab si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Sa nahutdan na sila bino, ang inahan ni Jesus mingon kaniya, wala na sila bino. Si Jesus mitubag, babay, unsa may labot nato ni ana? Wala pa moabot ang akong panahon. Unya giingnan sa inahan ni Jesus ang mga sulubuan. Buhatan ninyo bisan unsay iyang isugo kaninyo. Oh, lalimata. Buhatan ninyo bisag unsay inyo isay unsay iyang isugo kaniya. Isugo kaniya. Lalimata. No, pastor, ultimo. Ang di dunay makuha nato diri nga punto, pastor. Si Maria ning intervene sa trabaho ni Kristo, di ba? Tumud kay dili malales nga siya giisip nga inahan ni Jesus. Inahan. Pero ang pagkainahan ni Jesus, ang pagkainahan ni Maria, puto pa siya sa pagkatao, pagatiman ngadto sa 30 anyos. Pastor. Sa pagsugod sa pagpangalagad ni Jesus, sa pagsangyaw niya sa gingharian sa Dios, dili na to gahom sa tao, kung dili gahom sa Dios. Mao nga niingon siya, babae, unsa imong labot nako? Nakadungog ko, pastor, sa commentary nga, kini kunong babae, tahod kuno na dito sa Israel, pero mayingsuwa, kung ato ning i-trace, no, kining Hebrew, sa Hebrew dictionary, kining kulong babae,
isaw means female or woman. Woman. O babae. Mm. Babae yun siya, no? Sa Greek, gune. Mm. Gune means woman. Mao na nga, Pastor, nga naman nga, giingnan man ni Jesus, si Maria nga babae, tungod kay atong nasairan mga iksoon nga si Jesus, wala pa si Abraham, wala pa si Maria, wala pa ang tanan, diha na siya. Mm-hmm. Di ba, Pastor? Oo, oh, diha na. Atong ma-prove na nga ang atong Ginoo, diha na. Diha na, sa wala pa. Sa wala pa si Abraham. Sa wala pa ang kabuhatan yun. Sa wala pa ang kabuhatan. No? Sa wala pa ang kabuhatan. Diha na gusin. Sa wala otso. Sugda sa 50 isais nga to sa 58, Sister Maricel. Ang inyong amahan nga si Abraham, nalipay nga nakakita siya sa adlaw sa akong pag-anhi. Mm. Nakita niya kini ug nalipay siya. Ang mga tao miingon kaniya, wala pagani kay 50 katuig unya nakita mo na si Abraham. Si Jesus mitubag, sultihan ko kamo. Wala pagani matao si Abraham, ako mauna. Laliman ko. No. Si Jesus mao sa gihapon, Pastor, karon kagahapon og sa umalapon. Klaro kay mahigala nga mga kaigsoonan na buran naman. Wa siya sinugdanan, wa katapusan. Mm-hmm. Sa iyang pagpadayag sa kalibutan, doon na siya sinugdanan, Pastor. Mm-hmm. Doon na po siya pagkatapos. Pero sa iyang pagka-Diyos, siya mao sa gihapon, wala sinugdanan. Eternal siya. Mao na, Pastor. Hangtod sa hangtod. Mao na nga ang gigamit ng authority sa atong Ginoo, mao ang pagka-Diyos. Mao na hindi siya maingog nanay. Kay why inahan ang Diyos, Pastor? Motoo ka. Oh, tino na. Why? Nga no, sa ato, pa kung dunay inahan ang Diyos, una pa inahan kay sa Diyos. Oh. Pero sa iyang pagpakatao din niya sa kalibutan, sa iyang pagsulot sa unod, doon na siya gigikanan, Pastor. Mao na nga, diha sa taguangkan ni Maria. Mao na si Maria, nahimong inahan sa iyang pagpakatao. Mm-hmm. Pero sa pagsukod sa iyang ministry, dili na siya tao o sa siya ka-Diyos. Kay matod pa ni Nicodemus, Pastor, ang mga buhat sa pag-ayog mga milagro, dili ni mahimo kung walay Diyos o ba niya? Tino. Oh, okay, Pastor, siya. Diba? So, mao na nga dinhi atong makuha nga kining pulong babae nga sulti ni Ginoong Jesus dito sa iyang inahan, usanay kapag pamatuod nga dili ni mo kamanduan ang Diyos, Pastor. Mao na nga, miingon na lang si Maria, unsa kani isugo niya, tumana. Mm-hmm. Diba? Mao man po na, Pastor, ang giingon sa amahan. Mm-hmm. Kini ang akong pinalangga mm-hmm. nga anak, kaniya pamati kami. Mm-hmm. Diba, Pastor? Oh, muna siya pinaka wala ato mapamalandungan nga kung unsa gyud ay pagtrata sa tuong Hesus Kristo sa pag paghatag niya sa pag tukod niya sa iyang gingharian. Oh. Wa gyud magikan og usa ka tawo nga personal ni kalibutan na mag-ison. Dili po nato maakusar, Pastor, si Ginoong Hesus nga way batasan. Kaya kita kung muingon ta sa atong inahan babae, wa gyud tay batasan. Pero kung ang Ginoo muingog babae, formal na o tarong na tungod kay wa siya gigikanan, Pastor. Wa siya sinugdanan, wa siya katapusan. Wa siya katapusan. Sa iyang pagka-Diyos. Sa iyang pagpadayag sa kalibutan, nahimo siyang tao, nagsulot siya. Mga dito ang gingon sa Juan, Pastor, no? Ang pulong sa sinugdan, mo na ang pulong, o ang pulong oban sa Diyos, o Diyos ang pulong. O ang pulong nahimong tao. O ipon ka na mo puno sa grasya, o kamatuuran. Mm-hmm. Dili lang kay usara ni kabesis, Pastor, nga nagtawag siya sa iyang inahan babae. Ikaduhang beses, Pastor, na sa Juan 19:25-26. Okay, sa Juan 19:25-26, mahigala. Sundin sa mga Biblia na kung naaming Biblia. No? Okay. Duol sa cross ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan,
babay, siya ang imong anak. Unya miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Sukad ni adto gidala sa tinun-an si Maria aron dito na mukuyo sa iyang balay. Pastor, doon na importante kaya ninga koreksyon. Kay ang konsepto manggod sa tao, pastor, labi na sa Bernis Santo, i-apera Bernis City palabras. Di ba, pastor? Sa klaro nga mensahe diri, wala mungingon, wala ni madirect matumbok nga ipatanaw ni Maria si Jesus nga gilansang sa cross nga may sa babae tanaway mong anak. Dili na, pastor? Dili. O ang gihulagway din nga dunay disipulo nga tupad ni Maria nga iyang pinangga, o si Maria giingnan ni Jesus, babae tanawa ang imong anak. O niingon siya sa tinun-an, tanawa ang imong inahan, o siya ang imong inahan. So kibali, pastor, kina nga istorya din niya, ang giingon ni Ginoong Jesus niya, dili ka lang siya mismo. Dili kung, siya, wala na magtumbok niya. Magtumbok ka siya nga miingon nga mapatanaw siya. Kung dili, ang gibot pasabot niya diri, nga ang iyang giinan ni kining duha nga nagtindog. Oh, si Maria og katong disipulo nga. Oh, disipulo. Atong kung atong utruhon pagbasa pa. Balik si Marcel. Duol sa cross ni Jesus, nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan, si Maria nga asawa ni Cleophas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Jesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal na nagbarog dito, miingon siya sa iyang inahan, babay, siya ang imong anak. Unya, miingon siya sa tinun-an, siya ang imong inahan. Pastor? Mura bag siya yung mediator. Claro. O kato na yung isultis direct tangangan, Maria, tanawa ang disipulo. Disipulo, tanawa. Tanawa yung inahan si Maria. Si Maria. Yun na, anak. Pero wala siya magtumbok nga siya ay patanaon. O siya tanaon. Wala. Muna nga usahay, pastor. Kining city palabras, doon na tayo koreksyon. Gani, pastor, ako wala ko mag-apil-apil na ani. Tungod kay ang atong presentation sa pasundayag sa kamatayan ni Kristo, dili pinaagi ni anak, kung dili pinaagi sa tipik-tipik sa tinapay. Demonstration sa pagpikas-pikas sa tinapay sa panahon sa Pasko. O kining Pasko, dili Pasko nga Christmas, kung dili pagsaylo. Passover. Passover nga kala. Sa pagsaylo. Wala nga, kini-correction na ni nato, pastor. Pero dili kita mo insist nila nga hunong na mo. Kung nahibaluta, nga kana sayo nganong di ato mapadayo ng pastor kay si Kristo ra ba nagsaksi sa kamatuoran. Wala si gisulti nga dili tinuod siya ang kamatuoran, kinabuhi ug dalan way makaadto sa mahan gawas kung pinaagi kaniya. Mana nga pastor atong maisgutan nga duha ka bahin sa kasulatan nga nagisgot sa iyang inahan babae, wa siya mo ingog mama ba. Okay ba, pastor? So gipunta riya niya, wala ambot pasabot ni mahigala nga dili ko siya nga ingon nga tanaw ako. Kay may kanon palitag ako por istorya ha. Kun na palitag ako kare antos nagantos dito ino kun lang na tanaw ta ko re. Nagisu ta ko utang ako. Nagisu pero wa siya mga anak pastor no. Kay ngani sa Hebrohan 12:2 uban sa dakong kalipay. Gihilakan man ganito siya pastor sa mga babae sa Jerusalem. Pero ang siyang giingon, iyang gibalik. Babae sa Jerusalem, nganong naghilakan mo kanako? Hilaki inyong kaugalingon ng inyong mga anak. So, di siya pahilak. Di siya gusto muhilak ang mga tao niya. Mas muhilak pa sila sa ilang kaugalingon na mag-inulso. So, mga na, pastor, no? Lahi kaya una-una sa Dios, pastor, o sa una-una sa tao. Sumala sa Isaiah 58:5, di ba, pastor? Sa Jesus concept. Ang akong una-una, dili inyong una-una. Huwag ang inyong una-una, dili akong una-una. Maingon nga ang langit, layo. Kaya sa yuta, maingon usap ang distansya sa akong una-una. Gilalim magkala po. So, dili, di mo matukad ang una-una sa Diyos. Gawas kon magpadayag ang Diyos. Mao nga, kinibitong Daniel, pastor, sa pananaon, di man kita makasabot nga kinidi ang pananaon ng alaraon, naging harihan dahil na kung wala pa'y mensahe nga gipadayag sa Diyos, di ba, pastor? Kung wala pa'y iyang ihatag nga, kwan, nga giya. Giya. Siya nagpadayag. Okay, pastor, padayon ta. Arita sa ika-upat. Kining ikadu-upat nga procedure, thou art Peter, ikaw Pedro. Magkikisa man si Pedro, pastor. Si Pedro, ang original name niya, mao si Simon
Simon. Barjona. Ang Pastor Simon means hearing. No? Ang Pedro, sa Greek word, mao kini ang Petros. A stone. Nya ang Petra, ama sebra. Dako nga bato ang Petra, Pastor. Ang Pedro, gamayng bato. Gamayng bato. Oo. O niya, ang Barjuna or Barjuna, ang Bar diha means son of Juna. Mao na ang word meaning diha, Pastor. Gidretso na lang, Barjuna or anak ni Juna. No? So, ang bato, dakong bato mao ang sukaranan, Pastor. Si Kristo. Kung sila ko ng istorya, mao ang pundasyon. Oh, mao good. Ang dakong bato, ang Petra. Ang Petra. Sa ano Pedro 2:8? Okay, sa ano Pedro 2:8, sabay ninyo na, magigala kung natin yung Biblia. So, mas pinakamayagan ni kanato, magigala. Ang laing bahin sa kasulatan, nag-ingon, kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao. Uh-huh. Ang dakong bato nga makapukan kanila. Uh-huh. Napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Uh-huh. See, ang dakong bato, Pastor, mao si Kristo. Uh-huh. Ang pulong sa Dios. Ug ang gamayng bato maoy gamitunon sa pagtukod, Pastor. Uno Pedro 2:5. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo. Dili magalagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og makapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Aha. Uh-huh. Okay, ang gamayng bato, Pastor, gamitunon sa pagtukod. Muna mingon si Pedro. Himo ang inyong kugalingon nga bato aron magamit sa pagtukod, di ba? Ingon may paremo sa mga batong buhi. Oo. So kana bitaw mag-file ta, Pastor, og halo block mo man ang gamay mga bato, gamay ang halo block di patong-patong, so natukod ang usa ka dakong balay, Pastor, di ba? Pero dunay pundasyon. Dili ang halo block maay pundasyon, dunay ligong pundasyon dito nga giuna sa pagtukod. Si Kristo maoy patukuranan din gamay bato, mao ni ang mga gamitunon sa pagtukod. So kini si Pedro, Pastor, ang iyang trabaho diha sa buluhaton sa pagtukod sa ginarihan sa Dios. Niya sa Roma 1:1 si Pedro apostolis. Gikan ni Pablo nga ulipon ni Kristo Jesus, gipili sa pagkaapostol o gitawag sa Dios aron magsangyaw sa maayong balita. Okay, kini si Pedro, si Pablo, sila si Mateo, pila to ka apostolis, Pastor? 12? Diba? 12 na sila ka po. So, mga apostolis, mga gamitunon is pagtukod sa gingharian. Muna nga, din hi, Pastor, atong basahon sa Mateo 4:18-19. Okay, 4:18-19, Mateo. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro og si Andres. Si Jesus mingon kanila, "Kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao." Okay, Pastor. So hatik murang lutaw na ni iglesia, Pastor. Klaro na ni. Mangisda tag tao. Mangisda tao. Dili isda na ordinaryo. Tao ang pangisdaon ani apostolis, Pastor. Mm-hmm. Kay ang Ginoo magtukod sa iyang gingharian. Pero gitawag na sa New Testament iglesia, mga katawhan sa Dios, nga gitawag diha sa maayong balita. So, kung magwali og maayong balita, dun makinahanglan og magwawali. Muna nga, ang mga apostolis, mga saksi nga gikuha sa Dios o gipili, aron mo'y baga panglakos, tibok kalibutan, o magatudlo sa gitudlo sa atong Ginoo. Ang mutuo, maluwas. Ang dili mutuo, hukman sa silo. Hukman sa silo. So, muna, Pastor, no? So, kining mga apostolis, Pastor, si Pedro, si Pablo, o uban mga apostolis, or mga manulunda, dili ni sila magpasimba.
ang original nga mga apostoles, pastor, si Pedro mismo, pastor, sa buhi pa, wa gyud to siya magpasimba. Doon na siya dakong pagtahod sa buhi nga Dios, nga iyang gialagaran. Buhat, Jes 25-26. Katogi, may hapa si Juan Cornelio. Tinood, sa niya ka bantayan, bantayan rin itong mingsuot. Jes 25, katulitay sa buhat. Nga, diin, ato karong pamalilungan maghigala kung unsa gyud ay ang tinood. No? O kinsagod atong simbahon. Sa musulod na untas, si Pedro sa balay, gisugat siya ni Cornelio ug mihapa siya sa tiila ni Pedro aron magsimba kaniya. Apan gipatindog siya ni Pedro ug giingnan, "Tindog, ayaw akong simbaha kay ako tawo usab." No? Klaro ba, pastor? Tindog ug ayaw akong simbaha kay ako tawo usab. Sulugoon ra, pastor. Magwawali. Pareho ra. Ang magwawali dili magpasimba. Dili, tindog. Ang mga tao dili angayan simbahon, kung dili ang angayan simbahon, maura ang Dios. Ang hari sa tanang hari. Ang hari sa tanang hari, ang magtutukod sa iyang gingharian, ang mutukod sa iyang gingharian. Si Kristo, pastor, angayan simbahon, kaya siya dili tao. Usa siya ka Dios na nagpakatao. Pulong nagpakatao, pastor, doon na siya gigikanan. No? Muna nga, sa panahon sa atong mga apostoles, walay gisimba nga mga apostoles, pastor. Si Pedro sa buhi pa wala siya magpasimba. Nganong gisimba maron siya, pastor? Kay patay na. Patay na. Di naman siya makasulte. Di naman makareklamo. Sa ato, pastor, ng abot, ng agi namang kalakalag na to, pastor, no? Igo, agi taon ang mga tao maghandong magdagbuak, no? Manghinlo sa sementeryo, makikistoryas patay, pero way patay nga ming tubag nga ning sulti po pagbalik nila, di ba, pastor? Nah, pwede din naganay siguro. Pwede din naganay, no? Nga, managkot ka rin dito, yan naman ko, lolo dito namatay, bing ko nga, lo, nai akong gida sa imo lugo tabako kay kini mo ba yung paborito mo tubag nga salamat ka no. So di ba ka magtubag sa panagal dito sa sementeryo. Kay ingon mo gida sa Biblia, pastor, nga ang patay wala na'y handuman. Wala na'y nakalinta na ang ilang mga buhat, may hunong na sila sa pagbuhat. Sa, ang ilang mga pagpanulti, ang ilang mga gugma, nahanaw na. Nahanaw na. So, o na nga, ikaw na lang paghandom. Usahay, ma-exaggerate, mag-good pastor. Mga man yung gikapunta ni Martin Luther, pastor. Kaya niya naman ang nagsugos purgatorio. O na nga, usahay, ato may matikdan mga eksono, ato lang hinuklugan nga. Panahon sa kalag-kalag, nagdungag ang atong listahan, wapay nakuha, hantod karon. Nagpabilin ba yan? Di ba, pastor? Nagpabilin si Tunis Kampukpo, pastor, katong ako customer, nagpaayad o TV, niya, nangutana siya sa ako, kung saan mo dahil mong trabaho sa Isabel, ko, ang akong trabaho, wapay trabaho sa Isabel, ako tig-repair lang, pero nagdala ko sa simbahan. Siya sa ato, padil ka, katoliko, ang kudili. Si ako, katoliko, pero mangutana ko nimo, mutuo ka bang purgatorio? Di, naturalmente, pastor, isulti na ito ang tinuod. Ma. Akong giingnan siya, ay kubatuni, sa Biblia, walay purgatorio, langit ra o imperno. At pinin mo, pastor, kaya na akong masuko. Iingon siya, tama ka. Oh, kaya bisan ako katoliko, wa ko motuo purgatorio. Kaya nga nung matod pa niya, nagdungag ang listahan, wapay nakuha. Nag-abot ko no ang bagong patay o gandaan patay. Dawa, giingon dito nga naluwas na. Wag yung ingon nga, wag yung ingon, pastor, nga. Ah, ano lang yung pamisay, kinuluwas naman eh, karina pong pag-oh. Kini si Dani Barunda, pastor, no? Kaila siguro na, pastor, Tony, sa Kampukpok, katong may galingan sa una, dugay na, pastor, 1980s. Oo. Pero wala na ko kakita, wala na ko kay sa Isabel pa man ko sa una. Una nga, ang dili na to malalis, pastor, nga, ang mga clergy, ang uban ng mga sulugoon diha sa Roma, mo rebuild it tungod kay gibase man po nila sa kasulatan, pastor. Katong nakabukas sa Biblia o katong nakabasa sa pulong sa Ginoo, ma-enlighten yun, mahayagan yun. Mahayagan. Kay kining pulong sa Dios kahayag mo ni para nato. Kahayag. O dinhi gipasukad ang gingharian sa Dios. So kung mutuo tanan ang atong kinabuhi dili pod mamatay, dili mahanaw tungod kay ang Dios naghatag og offer nga magtukod siya sa gingharian, ibabaw sa bato. Ang maminaw ni inyo o mutuman, plig-on ang patukuranan.
So mo na pastor atong iskuta. So si Pedro pastor wala magpasimbang laro ba? Wa wa. O kung Pedro na kana karon na Pedro mo na ang mga debulto mga isapua. Di na di na magreklamo. O di na nagreklamo. Eh kun buhi pa siguro na. Ah. Sana nga mo badlong nimo pastor kay ang original nga Pedro din sa Bedlia. Ang kasaysayan wa siya magpasimbang. Bisan ganit manulunda pastor. Oh, sa manulunda mo gyapon. Pinadayag 22 o so. Pasal man yo, Mr. 22 o so 9 man. Ako si Juan nakadungog ug nakakita gayud nining mga butanga. Human diini mihapa ako sa tiilan sa anghel nga nagpakita kanako nining mga butanga aron sa pagsimba kaniya. Apan mingon siya kanako, ayaw ka na buhata. Sulugoon lamang ako sa Diyos, sama kanimo ug sa imong mga igsoon nga mga propeta ug sa tanang nag-amping sa mga pulong nining libruha. Ulaliman. Maoy simbaha ang Diyos. Klaro ka niyo. Dako ang tatag pagkurog, pagtahod sa tumboy. Ngayon ko sarap, pastor, ang tahoron o simbahon. Bisan ang anghel, no? Oo, ang anghel, nagpadaya. Nga ayaw ko ninyo magsimba kay ako sulugoon sama ninyo. Gani murag espiritu to, murag espiritu ra ning anghel gani mo naw. Sa level sa pagtupag buhat sa Dios pastor, mas taas-taas ug kalidad ang anghel kaysa tao. Kini man ato makita sila. Pero ultimo anghel wala magpasimba. Oh, kini San Miguel pastor dili ni magpasimba ang tinuod nga San Miguel. Oh, tinuod oh. Oo. Pero kanang San Miguel agikan sa Espanya, pwede na nanay sa si tao. Dawat na. Pero magmataong tata nga igsoon o magmataong tata Pastor Monsing dili ni ingon nga ato silang gihukman o gibi-ibi ay kung dili ang bala ang kasulatan gitukod aron kita badlungon koreksyonan no aron nga mahusto nga atong paagi sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios og labaw sa tanan pastor ang atong katungdanan din ni sa yuta nga maura ang pagtuman sa kabalaoran ng sa Dios o pagkahadlok sa Dios. Mm-hmm. Kung nahadlok ta sa Dios, di ta mo simba sa laing Dios, pastor, no? Labi na ni ini mga sulugoon. So klaro kayo, pastor, nga kini si Pedro gamitunon sa pagtukod sa ginyarian, pero dili ni mga maoy mahimong simbahon. Mm-hmm. Maon ni maoy gitawag bida. Dili tungod kay kini mga sulugoon, kitang tanan, di ba? Nakadungog ta sa gisultis manulunda. Ginapay reference ni pastor sa pinadayag 19:10. Okay, ito basahon. 19:10 sa pinadayag mga kahigalaan o mga kingsunan kung na karoon sa inyong panimalay. Og mihapa ako sa tiilan niya aron pagsimba kaniya apan miingon siya kanako, ayaw kinibuhata. Sulugoon lamang ako sama kanimo og sa ubang isig ka magtutuo nga nag-amping sa mga kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Maoy simbaha ang Diyos, kay ang kalmatuuran nga gipadayag ni Hesus may nagdasig sa mga propeta. Mm-hmm. So klaro pastor, bisan ako kayo. Dili ko mo simba ni mong pastor. Klaro, klaro tira daw. Ikaw po dili ka mo simba na ako kay magtutuo ra ta. Puros na nag-amping sa pulong sa Ginoo. Nag-amping sa pulong sa Ginoo. Mo deklaro diha nga. Oo. Ang atong ilohon mao ang Dios nga nagpadayag o maoy naghatag og pamaagi. Sa klarong pagkasulti, pastor, dili ta kay balo og Dios kung wala siya magpadayag nato, no? Tinod. Pinaagi sa iyang mga bala ang propeta. So ang unang propeta nga giisgutan din na mao si Moses. Kay kining Pentateuch, kining 5 books of Moses, mao ni ang Genesis to Deuteronomy, mao ni ang gisulat ni Moses og nasayod ta pastor nga si Moses nakigsulti ang manulunda kaniya. Nakigsulti ang mga gitawag angel of the Lord sa kaniya, nagpadayag sa mga butang tinago. Mao nga gusto na to pastor? Okay to? Okay. Wala okay. Kay ikadungag. Ikaw okay. Pedro, ibabaw na ni bato. So Pedro, magwawag mga apostoles, mga mensahero, maoy mangisdag tao. Mm-hmm. Naturalmente pastor, ikaw mangisda kung sa may mong buhaton na kay pukot na po kay bungso, di ba? Kay bungso. Oh. Mo na nga. May sakayat. Oh. Kung gusto ka nga kabig og mga kalag para sa Ginoo maghimok kag simbahan mao nang naay church may simbahan di ba pastor naay Assemblies of God dunay mga grupo pastor mga denominations mao nang ipulog to tawag church pero church dili building ang original mga tao mga group o katalingban sa nagatuo sa so kanang naa sa sulod sa pundok o grupo mao nay sa parable ni Ginoong Hesus pukot pastor, na ipukot nga nakakuha og di mayong isda, naapoy mayong isda. Matud pa sa gisulti sa atong Ginoo, sa pagbitad na sa pukot, sa dumpling,
gipamunit sa tag-iya ang mayong isda gisud sa maayang sudlanan ug ang uban nga dili mayong isda gilabay sa kalayo. Mao na nga ang function o ang trabaho ni Pedro, ingon si Ginoong Jesus, ayaw na kamo pagpangisda, isda. Sugod karon mangisda kamo tao. So, mao na karon nga kining mga mensahe pastor, kining ebanghelyo sa kaluwasan. Atop lang ning giwali aron dunay mga isda, mga tao nga motuo sa Dios ug mahisakop sa gingharian sa Dios pastor. Ang amo lang diri magigala o magigsuna na ito nga nakaroon ka nakasunod na ito. Tumanon, wala kami magdao ka ng asosasyon. Bisa kung sa imong grupo niya, o kung sa, basta ikaw nagatuo sa Dios, kaparte ka sa gingharian. Magaling klaro niya. Basta mapundar sa basta pulong. Basta mapundar ka sa pulong. Maminaw ta sa pulong. Mutahol sa pulong. Mupanta sa pulong, musunod. Si Kristo. Wa man siguro gubot, pastor, kung ang ginawa ito ibayaw. Wala na tayo si Lusay, si Nahay Usay na at palabuan na yung sulo sa pundok. Usay maglalis nga kami mo'y una o kanyo kamo ulhi. Wa man na mag-iskot sa ulhi o una, pastor. Kailanin, dunay na ulhing na una. Doon na po'y naunang na ulhi. Pero ang importante di ha, nga maminaw ta sa pulong sa Diyos o magpakatao ta pag-usap diha sa gingharian sa Diyos. Di ba? Kay dili ta kasulod sa gingharian sa Diyos, gawas kong magpakatao ta pag-usap. Murag ning tipas ta gamay, pastor, sa atong topic. Okay. Okay, balik ta diri. Okay, okay, aritas the word church, pastor. Mao na imong gipangutana ka gani. Okay, so, tama. The word church. Church is not a building. Ang simbahan, pastor, dili building. Dili building? Oh, dili po sa pangan sa denominations or grupo. Apan ang church sa ka binuhat. Tao, gitawag ni disipulo, believers of Christ. Sa unahan, pastor, gitawag ni og Christians. Sa buhat 11:25-26. Unya hamiyadto si Bernabe sa Tarso aron pagpangita kang Saulo. Sa dihang nakit-an niya si Saulo, gidala niya siya sa Antioquia. Sulod sa usa ka tuig silang duha nakig-uban sa mamagtotoo diha sa iglesia ug gitudloan nila ang daghang katawhan. Ug sa unang higayon ang matinun-an gitawag nga mga Kristohanon diha sa Antioquia. So mali? Ang iglesia, pastor, mga katawhan nga gitawag o nahimo kini mga tinunaan, mga magtutuo diha kang Kristo, mga buhi nga binuhat, pastor. Okay. O gitawag kini Christianos o Christian o mga tao kini, pastor. Roma 16:5. Ipangumusta usab ako sa mga magtutuo nga magtiguman sa ilang balay. Ipangumusta ako sa minahal kong higala nga si Epeneto nga may unang mituo kang Kristo sa lalawigan sa Asia. Okay. So ang mga pagpangumusta sa iglesia, mga pangumusta sa mga tao, pastor, mga magtutuo. O kining iglesia, kinahanglan wala kinibuling, wala lama sa atubangan sa atong Ginoo. Ephesians or Episo 5:25-26. Mao ni ang katapusang bersikulo. Mga bana, higugmaan yung asawa ingon nga nahigugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Gihimo na kini aron sa paghalad sa iglesia ngadto sa Dios, human niya kini hugasi sa tubig uban sa pulong. Eh, pastor, ikatubang ang iglesia ang walay buling walay kunot, ginhugasan sa iyang pulong. So, lipyo ang iglesia. Lipyo ang iglesia o kini mga katawan. Okay, pastor, mga igala, mga igsoon, dinilang takotob o ato ning ipadayon sa sunod Domingo. Mag-isgot na po ta sa mapadayon nun nga procedure sa pagtukot sa Diyos sa iyang iglesia. Aron nga, kita na'y mo banak-bana, kamunay mo banak-bana kung asa na'y mo itukot. Ibutang inyong kinabuhi sa gingharian ba sa tao o sa gingharian ba sa Dios nga magpabilin sa walay katapusan. Okay, pastor? Okay, sa atulay pa rin sa susunod mahigala ay bukalibot yan at napita rin sa kanagitawa ko ang gingharian sa Dios. So, dinhi na lang ta puto, manamilit na lang ta masamang kihapon kini inyong ubos ng alaga sa kanyang Pastor Ramon Bruniola o kinis Pastor Boy Conciliado. Kaya din, magpanamili talaga niyo. Kaninyo, salamat sa inyong pagsunod. Niyatong tulumanon. Hangto sa sunod panahon,
o hangtod sa sunod Domingo sa gihapon. Salamat sa kan Sister Maricel nga bisaguan ni Anisia. O salamat sa sabilinit si Edwin Riobal o kini iyang bal. Okay, dili lang sabilinit cable child 5 gihapon. Ang Dios magapanalangin ka na tungtangan. Mao kadto ang tulunon nga naguluhan. Pasiga ang kahayag sa kinabuhi. O hangtod sa sunod gayon sa gihapon nga sa mga gihapon nga takna o sa mga gihapon nga adlaw. Dili lang sabilinit cable child 5 ang magpadayon kita sa tulumanong naguluhan. Pasiga ang kahayag sa kinabuhi. Daghan salamat po.